Na ba kay plano nga mag-cut sa imong grass karong umaabot na Valentine's? Wala. Ano naman? Duty akong uyab. Kung mag-cut ka, unsay gamiton nimo? Sundang. Dolon say pangalan nimo? Caroline. Taga-asa man ka? Tubod. Na ba kay plano mag-cut sa imong grass karong umaabot na Valentine's? Wala. Wala kay plano mag-cut sa imong grass ana. Sige kani. Unsay gamit nimo pagputol sa imong grass? At sa sundang. Gunting. Gunting. Wala sa duwa. Pero gunting. Unsa na habol or dili? Ay, dili. Hait yun. Hait. Kinanglan jud kog hait. Ay, need yun siya hait. O si pamati nimo bugnaw or init? Ala unsa igangang yapon ka bisag mang cut kasi mong grass. Kinsa may mo kana sa imong grass kinsa mo cut sa imong grass? Ako. Yeah, boy. Ikaw ra. Self-service no. Unsay pangalan nato, ma'am? Giselle Grace Alderete. Taga-asa man ka? Mayahay. Na ba kay plano mag-cut sa imong grass karong umaabot na Valentine's? Wala. Wa, nahabol or hait? Hait. Siyempre. Wa, ano sa man na kanang sundang or atsa? Sundang. Sundang. Amon mo mag-date karong kuan, Valentine's. Kuha magod, eskwela magod ko ana, so dili pa sure. Dili pa sure na may klase no. May klase. Pero kung mag-date mo, asa mo ka sa init or sa bugnaw? Sa init. Sa init. Magbulad mo sa init. Gago! Mag-coffee lang yun, nga na. O coffee date. Init ba na? Simple date lang no. Simple date lang good. Ayun, banding ra ba? Wala ka na. Tuloy si pangalan na to, Dol. Jessa. Taga-asa man ka? Taga-Abuno. Na ba kay plano nga mag-cut sa imong grass karong umaabot na Valentine's? Wala. Wala kay plano mag-cut sa imong grass? Wala. Nga naman? Duty akong uyab. Ay, mag-duty siya, so dili ka mag-cut. Dili. Kung mag-cut ka, unsay gamiton nimo? Sundang or atsa? Yaw. Sundang or atsa? Sundang. Sundang. Ay, baga, gini ka na din. Hait or rabol? Hait nga sundang. Gago! Sundang. Yaw, sundangon yun. Dili yung ka mag-blade. Unsa din ay putlon di ay. Kalipog na. Kasi pamatayin nimo pag maputol na ang imong grass. Fresh. Karon dayo, sige batin mo. Fresh gyapon. Fresh gyapon no. Shoutout, gisa na may shoutout we. Shout out ko sa akong mama. Shoutout. Ang shoutout ko sa akong mga amiga nga silang Angel, silang Jana, ug si Bimayra. And then, shoutout ko sa akong uyab din nga si Lester. Shoutout. Shout out kay Giselle Mariano. Shoutout. Mauni ang pinakasikat nga betting application, wala nilain pa kundi ang PH Love. Kung asa pwede ka makadula diri og Super Ace, Fortune Gems o uban pa ng mga slots game. O pwede pud ka modula sa sports sama sa NBA. Kabalo ba mo nga akong pinaka-paborito dulaon kay ang Mines Gold? Dali ra mong kayo ang kwarta dire. So mo ni akong gidula mo beta og 100 pesos. Boom! Inaana kasayon ang dula diri sa Mines Gold. Dali ra kayo ang kwarta diri. Kung sa cash in ug cash out walay problema diri kay ang cash in ug cash out gamit lang imong GCash, Maya, GrabPay ug online banking. Dali ra kayo ang transaction. Kabalo ko kadulaon na ka na ang link sa comment section. Og pagdula na, balatuhi pod ko ha.